Mayong gabi sa tanan, dinhi sa Cagayan de Oro, hanggang sa anumang sulok sa mundo, mayong gabi kaninyong tanan. Ug karong gabi una, ang atong padayon nga pagatunan sa written word of God ay ang mahitungod sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo o ang atong passage nga pagatunan ay sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4, kung saan kini nga epistle o libro ay sinulat ni Apostol Paul, ang human author ni ini nga libro, ngadto sa mga Kristiyanon sa mga Korinto. Daghang tao sa kalibutan o daghang mga tao nakahibalo kung unsa ang church, prayer o good works, pero usahay nakalimot sila kung unsa gyud ang pinakaimportanteng message sa Christianity nga mao ang naa sa gospel, mao ang gospel. Si Apostol Paul nag-remind sa mga Kristohanon nga ang ilang kaluwasan nakabase dili sa performance, dili sa good work, kundi sa gospel ni Jesus Christ. Ang tibuok 1 Corinthians chapter 15 ay teaching mahitungod sa resurrection sa Ginoong Hesus, ug dinhi gipahinumduman ni Apostol Paul ang mga Kristohanon sa Corinto about the most important message nga naa sa gospel ni Jesus Christ concerning sa iyang resurrection. Naaman ko'y uban kanila sa Korinto nga nagdoubt sa resurrection, nagduha-duha about sa resurrection sa atong Ginoong Hesus. Mao kanang gibalik ni Apostol Paul ang foundation sa ilang pagtuo, sa ilang faith. Dili tradition ang foundation sa Christian faith, kung dili anaa ang gospel sa atong Ginoong Hesukristo. May gabi ini Heidi nga nagatan-aw ni ini nga live sa Hingoog City. May gabi day kapatid sa akong misis, akong asawa. Sa unang Korinto chapter 15 verse 1, matod pa dinhi, mga igsuon, gusto kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo, kini gidawat ninyo og hangtod karon inyong gibarugan. So matod pa ni Apostol Paul nga giwali niya ang maayong balita ngadto sa mga Kristohanon sa Korinto. Ang unang pagwalin niya niini ay wala pag yung mga Kristohanon niya nga lugar. Busa angay lamang nga mahibalaan ni anang mga tawhana ni anang lugara ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa makining good news or gospel, maayong balita sa atong Ginoong Hesus? Kini ang maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesus ug siya mismo ang maayong balita sa tanang mga tao. Unang mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, pero siya mismo, ang atong Ginoong Hesukristo mismo, ang good news, ang maayong balita. Matod pa sa The Gospel of Mark chapter 1 verse 1, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. So Hesukristo, maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesukristo. O kung ang Romans chapter 1 verses 1 to 5 naman ang atong basahon, mao kini ang giingon sa Romans chapter 1 verses 1 to 5 nga ang human author gyapon ay si Apostle Paul, sinulat niya sa mga Kristohanon sa Roma. Ako si Pablo nga alagad ni Kristo Hesus. Gipili ako sa Dios nga mahimong apostol aron magwali sa iyang maayong balita. So dinhi sa verse 1, chapter 1 verse 1, matod pa dinhi nga himo siyang apostol sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Ginoong Dios. Gipili ako sa Dios nga mahimong apostol. So ang nagpili kaniya dili mga tao, dili mga leaders sa kasimbahan, kundi ang atong Ginoong Dios mismo nga matod pa dinhi mahimong apostol aron magwali sa iyang maayong balita. So dinhi sa chapter 1 verse 1, gipakita ni Apostol Paul nga ang maayong balita ay mahitungod sa atong Ginoong Dios, iyang maayong balita sa atong Ginoong Dios. Pagabot sa verse 2, kining maayong balita gisaad sa Dios kaniadto, pinaagi sa iyang mga propeta o nahisulat kini
sa balaan nga kasulatan, Old Testament scripture. Dito na isulat, dito gi-prophesy ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Verse 3. Mao kini ang balita mahitungod sa iyang anak. So, klaro kay gingon din ni Apostol Paul, mao kini ang maayong balita mahitungod sa iyang anak nga si Jesus Christ, nga si Kristo nga atong Ginoo. Sa iyang pagkatawhanong kaliwat si ni David. Og sa iyang espirituhanong pagkabalaan na pamatud-an nga siya anak sa Dios, sa gamhanan nga pamaagi sa dihang nabanhaw siya gikan sa mga patay. So ang nagtestify nga si Jesus Christ ay anak sa Dios ang iyang resurrection. Matod pa sa verse 4. Verse 5. Pinaagi kang Kristo na dawat namo ang grasya nga mahimong apostol aron masultihan ang tanang mga tao, dili partial lang sa mga tao, kung dili tanang mga tao sa husto nga pagtuo o pagtuman kaniya. Na ay husto nga pagtulunan in Christianity, doon na say mali nga pagtulunan dahil kining nagatudlo nini are twisting the word of God para muhaom sa ilang gusto. Munang giingon ni Apostol Paul nga aron masultihan ang tanang mga tao sa husto nga pagtuo o pagtuman kaniya. So dili lamang matuo ang usa ka tawo kung dili with action, pagtuman sa atong Ginoong Kristo sa mahitungod sa iyang maayong balita. Ginabuhat na mo kini alang kaniya. So ang nagsugo, ang nagpili ang atong Ginoong Dios o ang response ni sa mga gipili ay ginabuhat daw nila kini sa tanang mga Kristohano nga nag-response nga deklara ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo, ginabuhat namo kini alang sa atong Ginoong Kristo or alang sa atong Ginoong Dios. Muna ang gingon sa chapter 15 verse 1. Padayon ta sa verse 1, mga igsoon, balikon ko lang. Gusto kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Kini gidawat gayud ninyo og hangtod karon inyong gibarugan. So gibarugan daw. Ilang gibarugan kinsa ang nagbarog niini ang mga Kristohanon sa Korinto dahil daghang mga tao nga dili gusto sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo, muna nga gibarugan nila sa mga Kristohanon sa Korinto, ilang gipaglaban ang ilang gituuhan nga maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. So nganong itudlo man ang maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesus? Matod pa sa atong gibasa, para mahibaluan sa tanan og tumanon kini. Matod pa sa verse 1. 1 Corinthians 15 verse 1 sa atong text ay kini gidawat ninyo mga igsoon, gusto kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Kini gidawat ninyo og hangtod karon inyong gibarugan. So ngano itudlo man ang maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesus para mahibaluan sa tanan og tumanon nila kini. Matod pa sa Romans chapter 1 verses 1 to 5. So sa Mark chapter 16 verses 15 to 16, mao kini ang giingon sa atong Ginoong Kristo. Og mingon si Jesus kanila, lakaw kamo sa tibuok kalibutan kinsa gisugo nini ang kanyang mga followers. Ang tanan nga mituo sa atong Ginoong Kristo, ang tanan nga mga Kristohanon ang gisugo nini sa atong Ginoong Kristo. Ug ang wala motuman ini ay nag-disobey sa command sa atong Ginoong Kristo. Matod ba dinhi Mark chapter 16 verse 15 to 16, ug miingon si Jesus kanila sa iyang mga disciples, lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga tao. Sa tanang mga tao itudlo ang maayong balita, dili sa kinsa pa man nga maayong balita kung dili mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Verse 16. Si bisan kinsa nga motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman nga silutan. So bisan kinsa nga motuo sa gitudlo nga maayong balita ay maluwas. Pero
ang dili mutuo, matod pa dinhi mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman og silutan. Nganong wala man napil dinhi ang magpabautismo tungod kay wala siya mituo, dili gid siya magpabautismo. So ang unang kuan sa verse 16, si bisan kinsa nga motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman nga silutan. Matod ko pa karon lang nga wala na dinhi sa ang dili motuo pagahukman nga wala na dinhi i-apil ang pagbautismo dahil wala siya motuo. Kung wala siya motuo, dili gid siya magpabautismo sa gisugo sa atong Ginoong Jesucristo nga ang tanan nga mituo kanya pagabautismohan. So mao na ang gingon sa Mark chapter 16 verses 15 to 16. So unsa bay diferensya, unsa kalainan sa religion o gospel? Good news, maayong balita. Unsa bay kalainan? So ang religion ay gibuhat sa mga leader sa simbahan para maabot nila ang Ginoong Dios. Tungod sa gubang nga relasyon sa tao ngadto sa Dios ay nagbuhat sila og diskarte. Religion ang tawag niini. Muna nga nagkalaing-laing religion, nagkalaing-laing pagtulunan. Dunay mga diferensya gyud. Dahil ang mga leader niini ay ang hunahuna nila nga maayo kini nga kuan pangtulay para maabot ang Ginoong Dios. Dahil guba nga ilang relasyon, mao na ang gihimo nila. Munang nagkalaing-laing religion, nagkalaing-laing usab nga teaching ni ana nga religion. Muna nga ang religion ay gibuhat sa mga leader sa simbahan para maabot nila ang Ginoong Hesus, para ma-restore ang guba nila nga relasyon sa atong Ginoong Dios. Samtang ang gospel muning kaibahan. Samtang ang gospel ay mahitungod sa Ginoong Hesus o sa iyang teaching nga kinahanglan tumanon sa tanan. Dili teaching sa usa ka tawo, teaching sa atong Ginoong Jesucristo nga naa sa Bible, ang iyang written word of God, ang scripture niya nga naa sa Bible, nga mahibalaan sa tanan para ila kining pagatumanon, ato kining pagatumanon. So unsa ang dapat natong response sa maayong balita nga atong madunggan? Dawaton og barugan gayud kini, ipaglaban ang good news mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo nga atong gituohan. Matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Philippines sa Philippians chapter 1 verse 27, sa Binisaya Philippos chapter 1 verse 27, matod pa dinhi, makabisita man ako kaninyo o dili, ang mahinungdanon mo ning pinakaimportante daw, ang mahinungdanon nga ang inyong paggawi, ang inyong kinabuhi, ang inyong paggawi pinasikad sa maayong balita. So ang role sa maayong kinabuhi, maayong pagkinabuhi sa usa ka Kristohanon ay ang maayong balita nga anaa sa Bible, nga nahisulat diha sa Bible, ang scripture sa New Testament. Ang mahinungdanon nga ang inyong paggawi, pagkinabuhi, pinasikad sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Anong madunggan ko nga ligon kamong nagkahiusa sa inyong pagpakigbisog, pagpakiglaban, pagpakigbisog alang sa hustong pagtuong pinasikad sa maayong balita. Ang insaktong pagtuo na alagid nato makita sa maayong balita sa written word of God nga naa sa nahisulat sa Bible. Naay sayop nga pagtuo, normally ang mga nagatudlo nini, they are twisting the word of God para muhaom sa ilang gustong mahitabo nga dili gyud pinasikad sa literal o gusto sa atong Ginoong Kristo nga interpretation. Matod pa sa Matthew 13 verses 20 to 21, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe pagkadungog nila niini. Dunay mga tao nga pagpakadungog nila sa word of God ay malipayong kay sila, ang uban kahilak pa sa kalipay. Muning gihulagway sa atong Ginoong Kristo sa iyang parabol sa maghahasik sa binhi.
Matod pa din ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa paggadungog nila niini. Verse 21. Apan wala kini magamot, makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay. Ang kinabuhing Kristohanon, ang pagsunod nato sa teaching sa atong Ginoong Kristo ay padayon og padayon hangtod nga moatubang kita kaniya. Dili kita mohunong dahil kung mohunong na kita, kung mohunong ng usa ka Kristohanon sa pagkinabuhi, pagtuon sa teaching sa atong Ginoong Kristo, pagtuman ini, ibig sabihin wala siya mulahutay. Matod pa din apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan, dahil doon naging kalisdanan, ang may pagtuo sa atong Ginoong Kristo may kalisdanan, ang wala mutuo sa atong Ginoong Kristo may kalisdanan gihapon. So mas maganda ang mutuo sa atong Ginoong Kristo dahil kung dunay kalisdanan para kita nakasandal sa pader sa atong Ginoong Kristo dahil anaa kanunay ang iyang kanabang. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. So dunay mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, malipayon sila, inspired sila tungod sa pulong sa Ginoo, pero wala sila mulahutay. Ang pulong sa Ginoo wala makagamot sa ilang kasing-kasing, busa pag-abot sa mga persecution sa mga kalisdanan tungod sa pulong sa Ginoo, tungod sa atong Ginoong Kristo nga ilang gituhan, mubiya dayon sila. Wala mulahutay. Kinahanglan, anumang sitwasyon sa kinabuhi sa Kristohanon, dili mo undang, mulahutay gayud siya. Para siya ay tunay nga mituo sa atong Ginoong Kristo dahil wala siya mo undang bisag unsang sitwasyon sa iyang kinabuhi. Unsay pasabot sa barugan ang gospel sa imong daily life, barugan, lig-on ka kay barugan nimo, magkinabuhi sumala sa giingon niini. Munang barugan gyud ipaglaban ang imong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo dahil daghang mga tao nga kontrahon ang imong pagtuo dahil lahi ang imong values sa mga ordinaryong tao. Ang imong values ang gisunod nimo ay ang value sa atong Ginoong Hesukristo. So sa balik ta sa atong text, 1 Corinthians chapter 15 verse 2, pinaagi nining maayong balita, maluwas kamo. So unsa ang makaluwas sa usa ka tawo? Ang atong Ginoong Hesukristo og pinaagi sa maayong balita nga nadunggan og gituuhan sa usa ka tawo. Pinaagi nining maayong balita, naluwas kamo, maluwas kamo, kunhuptan. So dunay requirements nini, kunhuptan. Ibig sabihin nga kung hugot ang imong pagtuo, kung imong huptan, kunhuptan ninyo maayo ang akong giwali kaninyo, kung dili mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Kung dili ligon ang imong pagtuo, mahimo kining walay pulos dahil pag-abot sa kalisdanan, pag-abot sa persecution tungod sa imong pagtuo ay mubiya ka sa tinuod nga pagtuo. O ang resulta nini mahimong walay pulos. Balikon ko ang pagbasa sa 1 Corinthians 15 verse 2. Pinaagi nining mayong balita, maluwas kamo. Kung huptan ninyong maayo ang akong giwali kaninyo. Kung dili, mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Kay kung huyang ang pagtuo sa usa ka Kristohanon na isa'y madunggan nga laing teaching, para siyang kugon nga pabaling-baling, para siyang bata nga dali irang i-scam, dali irang ilaron dahil huyang ang iyang pagtuo. Unsa ang isa sa mga tulay para maluwas ang usa ka tawo sa kalayo sa impyerno? Ang maayong balita sa Ginoong Hesus nga anaan na hisulat sa Bible. Isa sa mga tulay para sa kaluwasan sa atong kalag, para maiwas kita sa kalayo sa impyerno sa panahon nga ang atong kinabuhi kuhaon na sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa Romans chapter 1 verse 16,
Matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Roma, dili nako ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili daw niya ikaulaw. He is not ashamed to teach, to declare, to preach the gospel. Matod pa ni Apostle Paul. Na yung mga tao nga ikaulaw nila ang pulong sa Ginoo. Munang ang uban dili gadala og Bible kay maulaw sila nga magdala sa Bible. Munang na yung mga inaani nga ikaulaw nila ang pulong sa Ginoo. Pero matod pa sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul, dili nako ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita. Nganuman kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanang nga nagatuo. Ang maayong balita nga naisulat sa Bible, mo ang tawag niini ay Word of God or Scripture nga naa sa Bible, nagisulat naa sa Bible, ay matod pa din gahom sa atong Ginoong Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo. Unsa ang main dinhi key dinhi nga words sa tanan nga nagatuo. Bisag naa kay pulong sa Ginoo kung wala ka motuo, wala gihapon useless, patay ang imong pagtuo. Kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo. So unsa man klase ka nga tao, imong race, imong nationality, basta motuo ka sa atong Ginoong Kristo, maluwas ka. Dahil ang pagtuo ay inubanan gayud kini sa binuhatan. So mauna ang tinuod nga pagtuo, ang akong tawag ani hapit na mo kuanday nga akong laptop, stika mo na. Doy na yung charger na ko dito na naman yung zilo, nalimtan ko man pagkuhan ng laptop na diha sa kanang paan lapad diha ang charger. Kanan ko. Dili buton ay sapa, wala man na makasaksak to dito sa computer. Pero dili. Pastila nalimtan ko man. So, yan. Hata naghunong. Romans chapter 1 verse 16. Dili na ko ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita, nganuman kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, dili partial kundi tanan, una sa mga Hudyo ug sunod sa mga dili Hudyo. Sumunang giingon din sa written word of God. Matapos natong madungog o gidawat ang pulong sa Ginoo, unsay atong buhaton, unsay atong response niini? Huptan natog maayo sa atong pagkatao. Dili mo bulag ang imong pagtuo sa imong binuhatan. Ang imong binuhatan, ang imong pagtuo, gidefine kini sa imong aksyon, sa imong binuhatan. Di kina mo bulag. Matud pa ni Apostle James, ang pagtuo nga walay binuhatan, patay. Ibig sabihin, wala gyoy pagtuo, kay patay man. So matapos natong madungog o gidawat ang pulong sa Ginoo, unsay atong buhaton, huptan natog maayo sa atong pagkatao. Matud pa ganina, barugan nato kini, ipaglaban nato kini sa mga dili mutuo niini, dahil buhat sa alag mga buta nga makapahawa ka ganyan nga pagtuo. Good Abes, kuya, si John Rel,
ay manghod gihapon sa akong sa kay Jovi na ato sa Himuog City. Maayong gabi Ling. Madod pa sa Colossians chapter 1 verses 21 to 23, kaniadto ang giignan ni ani ni Apostol Paul ang mga Kristohanon sa Colosas. Kaniadto sa wala pa sila mahimong tinuod nga Kristohanon. Kaniadto layo kamo sa Dios og nahimo niya kamong mga kaaway. Nganuman tungod sa inyong daotang mga hunahuna og mga binuhatan. Ang ilang mga daotang hunahuna nga misulod sa ilang mind, mipasok sa ilang kasing-kasing, mi resulta og daotang binuhatan. Dahil daotan ang ilang hunahuna, ang resulta daotang binuhatan. Nahimo silang kaaway sa Dios. Verse 22 ng Colossians chapter 1. Apan karon nga nahimo na silang tinuod nga Kristohanon, napasiguli na kamo sa Dios sa iyang kaugalingon, pinaagi sa kamatayon sa tawhanong lawas ni Kristo. Dili ang nahimo silang na-reconcile sila sa atong Ginoong Dios, dili sa religion, kung dili tungod sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo dito sa cross of Calvary, cross of Golgotha. Muning giingon sa verse 22. Apan karon napasiguli na kamo sa Dios sa iyang kaugalingon, pinaagi sa kamatayon sa tawhanong lawas ni Kristo. Karon madala na niya kamo sa iyang presensya nga walay sala, hinlo o walay ikasaway. So munang giingon ni Apostle Paul sa mga Christian sa Colosas, verse 23 ng chapter 1 ng Colosas. Apan kinahanglan sumuning requirements, dili kay kuan muning matod pa niya sa verse 23, apan kinahanglan nga magpadayon kamong ligon sa inyong pagtuo. Sumuning requirements, bisag naa na sa pagtuo ang usa ka Kristohanon, kung dili siya mamuhat, kung dili siya mag-serve sa Ginoo, pinaagi sa pagtuman sa gusto sa Ginoo, patay yapon siya. Apan kinahanglan nga magpadayon kamong ligon, dili huyang, ligon sa inyong pagtuo o dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan. Sa dihang nadunggan ninyo ang unsa, ang maayong balita nga giwali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ug ako si Pablo nahimong alagad aron magwali ni ining maayong balita. Kinsa kining maayong balita? Ang atong Ginoong Kristo. Ang iyang pagtulunan mauna ang maayong balita. Nga si Kristo ay Dios nga nagpakatao para magpakamatay sa cross ng Kalbaryo para mapasaylo ang atong mga sala kung kita ay maghinulsol niini o mutuman na dayon sa iyang kagustuhan kanatong nagadawat kaniya. Balikon ko ang 1 Corinthians 15 to, pinaagi nining maayong balita, maluwas kamo kung huptan ninyog maayo ang akong giwali kaninyo, kung dili mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Paano ba mahimong walay pulos ang atong pagtuo, ang pagtuo sa usa ka Kristohanon? Paano ba mahimong walay pulos kung dili kita, kung dili kita buluyagon nga Kristohanon? Hinoon namuhat sa mga butang nga makahimaya sa Dios. Naamanggoy mga Kristohanon nga murag Kristohanon lang sa baba, buluyagon gihapon, dili makita sa batasan, dili makita sa binuhatan. Naay mga Kristohanon ana, professing Christian ang tawag ni ana. Kunwari lang Kristohanon, kunwari Diyos nun, pero dili makita sa sinultian, dili makita sa batasan, dili makita sa binuhatan. Munang professing Christian. Kung siya ay buluyagon, walay pulos ang iyang pagtuo. Kaya ang tinuod nga pagtuo, nagasunod sa iyang gituuhan, sa gusto sa iyang gituuhan, sa atong Ginoong Kristo. Colossians 3:17 mo ning gingon, og bisan unsa ang inyong himuon o isulti, himoa sa pamaagi nga maangayan ni Ginoong Hesus. Ang atong gipanulti, ang atong binuhatan, buhaton nato sa pamaagi
nga maangayan sa atong gituuhan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kung kita ay mga supingko nga mga Kristohanon, dali rag kasuko. Pagkasuko na high blood dayon, sige yawa-yawa, dili na gusto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gusto niyang buhaton nato ang atong batasan, atong sinultian, ang atong binuhatan, maangayan niya. Ug magpasalamat kamo sa Dios nga Amahan, pinaagi kay Jesus Christ, pinaagi kaniya. Ang atong pagpasalamat, kung magpasalamat kita sa atong Ginoong Hesukristo, nagapasalamat kita sa Amahan, sa Dios Amahan. Mao na ang iyang Ginoo. So atong makita sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 2 nga ang gospel gi-preach ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto. Ila kining gidawat, gibarugan nga lig-on o naluwas sila. Dili enough nga nakadungog ka lang sa gospel. Kinahanglang magpadayon ka and hold firmly sa maayong balita sa nga imong nadunggan o gidawat nga miresulta sa kaluwasan sa imong kalag. So mao na ang 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 5. Gihulagway diha ang pulong sa Ginoo, ang kaimportantihan nini nga madunggan sa tanang tao para ilang tuuhan o ilang sunod dayon ang ilang binuhatan. Saving faith is continuing faith. Walay hunong-hunong. Everyday kinahanglan natong i-remind ang atong kaugalingon sa gospel sa Ginoong Hesus. Ang Christian life magsugod og magpadayon pinaagi sa gospel ug sa gospel lamang sa Ginoong Hesukristo. Muna gisugo sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Ginoong Dios nga tun-an gayud nato ang iyang pulong. From the Old Testament down to the New Testament. In the Old Testament dunay well-known nga passage diha matud pa sa atong Ginoong Dios kay Joshua chapter 1 verse 8, "This book of the law shall not depart from your mouth. You shall meditate on it day and night." Imo kining pagatunan, pagabasahon adlaw o gabi. You shall meditate on it day and night, nga naman so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Joshua chapter 1 verse 8. So, saving faith is a continuing faith. Adto na ta sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3. So, kotobrataan ni sa verse 4. Matod pa sa verse 3. "Gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang nga akong natun-an, nga si Hesukristo namatay aron maluwas kita sa silo tungod sa atong mga sala. Og kini sumala sa kasulatan, sumala sa good news sa atong Ginoong Hesukristo." 1 Corinthians 15 verse 3. Unsa kining importanteng mga butang nga giingon ni Apostol Paul? Ang kamatayong pisikal sa atong Ginoong Hesukristo. Mahinungdanon kini nga pagtulunan. Matod pa sa Hebrew chapter 2 verse 14, "Og tungod kay ang gitawag niya mga anak sa Dios, mga tao nga may lawas ug dugo, si Jesus mismo nagpakatao usab." Atong pakatandaan nga si Jesus Christ ay Dios nagpakatao, dili tao nga nahimong Dios. Imposible. Dios nga nagpakatao, posible og mahimo gayud dahil Dios siya nga nagpakatao. Og matod pa dinhi, si Jesus mismo nagpakatao usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila. Ihalad, i-offer dito sa krus ng Kalbaryo alang kanila. Kinsa ning kanila? Alang sa mga tao. Kay pinaagi sa iyang kamatayon, unsa gingon dinhi, pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ, mapildi niya si Satanas nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tao. So, ang kapildihan ni Satanas, napildi si Satanas gumikan sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo, sa Calvary, nung siya ay gilansang sa krus. Tapos na ang giyera spiritual. Pildi na si Satanas. Ang gihulat na lang,
ang pagbalik ni Jesus Christ nining kalibutan na para si Satanas ilabay didto niya sa lake of fire, o dili pa sa lake of fire. Sa pagbalik niya, gapuson muna siya dito sa kailaliman, matod pa sa Revelation chapter 20 verses 7 kung ako nasayop hanggang 15. So, pinagi sa kamatayon ni Jesus Christ, napildin niya si Satanas. Unsa ba ang nahimong resulta sa kamatayon sa Ginoong Hesus? Maluwas ang usa ka tawo sa silot nga sa iyang sala kung siya motuo sa Ginoo, naaginay pagtuo ug naay paghinulsol, ay lamang mapasaylo ang iyang kasalanan. Colossians chapter 1 verse 22 mao ning gingon, apan karon napasiguli na kamo sa Dios, sa iyang kaugalingon pinaagi sa kamatayon sa tawhanong lawas ni Kristo. Paano na reconcile ang usa ka makasalanan, ang usa ka tawo makasalanan ngadto sa atong Ginoong Dios? Pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Karon madala na niya kamo sa iyang presensya nga walay sala, hinlo og walay ikasaway. Sumaluwas ang usa ka tawo sa sidot sa iyang sala kung siya ay mutuo og maghinulsol sa iyang mga sala. Balikon ko ang 1 Corinthians chapter 15 verse 3, gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang nga akong natun-an nga si Hesukristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala ug kini sumala sa kasulatan. The model of righteous life is the scriptures. Makita natin niya sa scripture yun. O asa ba nato makita ang modelo sa matarong nga kinabuhi? Doon nato makita. Dinhi nato makita sa Word of God, sa gospel sa atong Ginoong Kristo. Romans chapter 1 verse 17, matod pa din ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Roma chapter 1 verse 17, kay gipadayag sa maayong balita nga gipakamatarong sa Dios ang mga tao, pinaagi lang gayud. So kung gini exclusive, pinaagi lang gayud sa pagtuo. Gimatarong sa atong Ginoong Dios ang usa ka tawo, pinaagi lang gayud sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa kasulatan ang tao nga gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, magakinabuhi sa walay katapusan. Day to day ang iyang kinabuhi, ang role nini pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mayong gabi si Edna Bisa sa sa Talisayan, Misamis Oriental. Akong igagaw ni nga magtagurha. Second degree cousin sa among yutang natauhan dito sa Talisayan. Talisayan, Misamis Oriental. Mayong gabi Edna padayon ta. So, Romans chapter 1 verse 17, diha makita nimo ang kung paano ihulagway sa giingon nga gihulagway ang righteous life sa usa ka tawo nga mituo sa atong Ginoong Kristo, kay gipadayag sa maayong balita nga gipakamatarong sa Dios ang mga tawo, pinaagi lang gyud sa pagtuo. Exclusive mo ning akong giingon ganina na aragyod sa written word of God nga nasa Biblia. Sumala sa kasulatan ang tao nga gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo, magakinabuhi sa walay katapusan. Gikan sa sinugdan nga mituo ka sa atong Ginoong Kristo, tinuod nga pagtuo, hangtod nga kuhaon ang imong kinabuhi hangtod sa katapusan nga moatubang ka na kaniya, pinaagi sa pagtuo. Mao na ang role sa Christian life. Mao na ang atong mananggiingon ni dito sa Psalms 105 verse 119 verse 105 nga matod pa ni King David, your words is the lamp unto my feet and a light unto my path. Ang imong pulong mao ang suga sa akong mga tiil
ug kahayag sa akong agianan. So ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita mao kini ang magagiya sa mga Kristohanon sa tanan nga mituo sa atong Ginoong Kristo. Busa ang usa ka Kristohanon nga wala magbasa sa pulong sa Ginoo, paano niya ikinabuhi ang pulong sa Ginoo nga wala man niya kinigibasa? Kinahanglan nga basahon gayud sa usa ka Kristohanon para maikinabuhi ang iyang gibasa nga iyang nasabtan, i-apply niya sa iyang kagalingon para ma-transform ang iyang pagkatao according sa gusto sa atong Ginoong Kristo nga anaa sa gospel, nga anaa sa scripture. So, unsa kining import matod pa sa verse 4 din hinata sa verse 4. Gilubong siya kinsa man siya si Jesus Christ. Gilubong siya og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala usab sa kasulatan. So, gilubong si Jesus Christ namatay og gilubong. So ang maayong balita ang unsa ba ang nahimong resulta sa kamatayon ni Jesus Christ? Number 1, ang nahimong resulta sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, maluwas ang usa ka tawo sa silot sa iyang sala kung siya motuo sa Ginoo. Ikaduha, ang written word of God nga anaa sa Bible. Unsa kining importanteng mga butang nga giingon sa ni Apostle Paul, ang written word of God nga anaa sa Bible. Tapos unsa kining importanteng mga butang nga giingon ni Apostle Paul, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang resurrection. Nga matod pa sa verse 4, gilubong siya ug nabanhaw sa ikatulok adlaw sumala usab sa kasulatan. So nganong importante man nga mabanhaw si Jesus Christ, ang Ginoong Hesus? Kung wala man gun mabanhaw ang Ginoong Hesus, wala pa kita mapasaylo. Ang tanang mga Kristohanon wala pa mapasaylo sa ilang mga sala, atong mga sala, o walay kwenta ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala mabanhaw si Jesus Christ. Matod pa sa 1 Corinthians chapter 15 verses 14 to 18, matod ko pa kanina, ang chapter 15 ng unang Korinto ay mahitungod sa tibok chapter 15 mahitungod sa resurrection sa atong Ginoong Kristo. Gipamatud-an dinhi ang atong Ginoong Kristo nag-resurrect gayud mula sa mga patay. Matod pa sa verse 14 ng chapter 15 ng 1 Corinthians, ug kung wala mabanhaw si Kristo, walay kapuslanan ang among pagwali, o wala usay kapuslanan ang inyong pagtuo. Kung wala mabanhaw daw si Jesus Christ. Verse 15, dili lang kana mugawas nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios. Kay nagasulti man kami nga gibanhaw niya si Kristo, apan kun walay pagkabanhaw sa mga patay, wala siya mabanhaw. Kung wala mabanhaw si Jesus Christ, there's no resurrection of the dead. If there's no resurrection of the dead, ibig sabihin lamang nga wala na banhaw si Jesus Christ. Mo nang giingon sa verse 16 ng chapter 15. Verse 17, o kung wala mabanhaw si Kristo, ang inyong pagtuo, mga Kristohanon sa Korinto, walay kapuslanan o wala pa kamo mapasaylo sa inyong mga sala. Dili lamang sa Korinto, sa tanang in every generation ng mga Kristohanon, walay hinungdan ang inyong pagtuo kung si Jesus Christ wala mabanhaw. Verse 18, ug magkahulugan usab nga ang mga tumutuo ni Kristo, the believing Christians nga nangamatay na, wala usab maluwas kung wala mabanhaw si Jesus Christ. And therefore, ang 1 Corinthians chapter 15 verses 3 to 4, atong makita nga namatay si Jesus para sa atong mga sala. Munang pagkamaayo sa Ginoo. Dili pwedeng trabahoon sa usa ka tawo ang kaluwasan sa iyang kalag. Ang motrabaho niya na ang tao lamang, ang Diyos lamang nga nagpakatao nga walay bahid sa sala, ni minsan wala mamaka. Siya lamang. Ug ang tanang mga tao, tanang mga tao walay exempted, nakasala kayon. Even si Virgin Mary ay matod pa niya nga
nagpasalamat siya sa iyang mangluluwas. Ibig sabihin, uh, kinahanglan niya ang kaluwasan dahil nakasala gihapon siya. Munang tanang nga tao nga gipanganak ay nasunod nila ang sala ni Adan and Eve. Muna nga kinahanglan nila og kaluwasan. 1 Corinthians 15 verses 3 to 4, atong makita nga namatay si Jesus para sa atong mga sala. He was worried kay tinuod gyud siya nga namatay physically. Nabanhaw siya physically usab on the third day para makumpleto ang victory over death. According to the written word of God sa Old Testament prophecy, para ma-fulfill ang daan ng plano sa atong Ginoong Dios. Tungod kay kung walay resurrection, wala usay paglaom ang mga Kristohanon. Kung walay resurrection, wala usay Christianity. Ang atong hope wala sa patay nga leader si Jesus Christ, kung dili sa buhi nga Savior. Ang atong hope wala sa patay nga leader, kundi sa buhi nga Savior nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Muni ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo kay ang atong Ginoong Hesukristo mao ang maayong balita. Diyos siya nga nagalingkod dito sa trono sa tuo sa Amahan, pero mihawa siya sa iyang trono para magpakatao sa reason nga luwason ang makasalanang humanity. Paano niya luwason? Pinaagi sa pag-offer niya sa iyang kagalingon dito sa cross of Calvary para mahimo siyang halad sa tanang sangkatauhan, para ang tao nga motuo kaniya inubanan sa binuhatan nga ang fruit niini ang binuhatan nga gusto sa iyang gituhan ay mapasaylo sa iyang mga sala ug mahimong matarungon siya sa atong Ginoong Dios. Muna ang maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Namatay siya pero wala siya magpabilin sa lubnganan sa sementeryo, kung dili after 3 days gi-resurrect siya, nag-resurrect siya para makomplete ang victory mahitungod sa kamatayon, para ang sting ang lason sa kamatayon, ang sting of death ay mawala na Kristo. O dinhi kita kutob, ipadayon lang nato ang mga sumunod niini verses 5 sa paingon sa unahan. Niini nga padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo in sa reason nga ang atong natun-an ay atong i-apply o padayon matransform ang atong pagkatao ayon gayud sa gusto sa atong Ginoong Kristo. Mag-ampo ta. Ang mga mahan sa pangalan ni Jesus, salamat kay individual Panginoon nga nananaw niini o Lord God, ug makatan-aw pa niini Ginoo nga life o Lord God, nga pagtuon sa imong pulong Panginoon. Empower us o Lord God that what we have learned we can apply it o Lord God, para there is transformation in our life, Panginoon. Apart from you, O Lord God, apart from your empowerment, Panginoon, we can do nothing, O Lord God. So we need your grace, we need your mercy, we need your help, Panginoon, para ang imong kabubuton, Ginoo, kanamo, O Lord God, nga imong tagasunod, Panginoon, ay matuman gayon. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos mo ganoon. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan. From Cagayan de Oro ngadto sa saang sulok sa mundo. Akong mga pagumangkon, kumusta ko? Sa Brunei, si Cheng hapit ng muuli, karong bulana.
sa kay Romel na tuwa sa Canada, si Yuyin ug si Joy Joy tuwa sa Australia, kinsa pa uban, Shelo tuwa sa Kuwait ug si Daday sa Kuwait di ayo sab igsuon sa akong asawa, si Chichi sa Los Angeles, California sa USA, og si Noel og si Dan sa Saudi, akong mga co-laborer in Christ, og sa tanan nga mga kaigsuonan sa Verningbosch Christian Fellowship here in Cagayan de Oro, Misamis Oriental, and all over the world. Maayong gabi sa inyong tanan og kumusta? Ang Ginoo manalangin kanatong tanan. Maayong gabi.